Asam, si Jubin eh. Nakitoyo to ba? Nabag sa tong suka na yang halang kayo. Eh magkilaw ko ba? Dan suka eh. Namin nagkanta-kanta sa tabok. Tuon ko na be. Sila na dira nag-inom. Ito lang ko na be. Uy, kita ka na tao. O tanan ko na be. Labas si kita sa Jubin na ni. Luis, kita ka na yung Jubin ni Agi dire. Kinakutoyo to ba? Ay, tama. Bungol ni Eddie ay. Kaya saan niya ay. Lugay may magkasinabot ni Ron. Kuito lang ko ni Vicky para magsininghagay man ni Ron. Uy! Kita ang Jubin? Ha? Sinaaron? Sugod na. Ita niya makatubag tag bungol ay. Kita pa kang Jubin! Ay, dagay. Hagbay na ko nagpuyo dari ang kalibutan na niabot na lang ko ni Pangidaro na bitag ko Andrea Sigbin. Ano man? Nawala mo Sigbin? Ikaw! Dili Sigbin ang pangita! Si Jubin! Kinandulong ka na bago ka na! Mura dito yung mga ingon. Ay, ano din lang ko tamaning kagod? Dila ba ko bungol? Kita! Kinagandangog! Masana kong istorya si Mabe? Yung mga pangutan na sa kuha, napay dalaga aron gakanta niya Ano, wala ra ba ko kabalo kay? Bagura po ko diri Bagura po gani ko panugulan ng baka. Hay, mahay. Kung makikitubay ko na, maapta tagtuig dire. Kanang kabungol nimo, bungol gid ka. Bahala ka diri. Shit, wala Asab ka na si Jubin ay. Kailangan din akong suka niya ba? Naa ba kasi Jubin silang balero no? Lamig ito yung suka ba? Sabi niya nagpadulong. Tanong na ko ni Be. Bay, kabantay ka ni Jubin silang balay bay? At ako'y tuyo ba? Pauwir juga ito yung suka bay ba? Si Jubin ang gipangita. Ito, nangita ko ng Jubin bakit ito ito yung lami nga suka. Pero, utan ala na oh. Si kabalo na siya, kasas Jubin. Anong utanak ko ragod, kaya mura ani-ani po panguna ng bata na. Ani. Ato sa Gustavo. Rawag sana ko, sinado to. Sige. Kana, tagam juga ron. Pirting ka po yung istorya ng bungulan na. Abta dyan mo, tuig ka rin, inistorya niya. Bahala mo niya eh. Ay, kita ang Jubin bay? At ako'y tuyo niya ba? Oh, striktong ganing tawanaan eh. O gurong wala ni pangutana tong isa. Striktom kayo. Hiton na ko ni Be. Uy. Si ato ron. Kabantay ka Jubin na ron. Okay. Ayaw ang tako siya suka ba? Wala mo ko nagainom. Ano may singon mo ka nga ni suka ko aron? Nadili mo ko mainom. Tanawa daw diag nabay suka aron. Ahay. Unsa man ni bungol? Na, ayaw di ko inad akong tungol. Kaya gamay ra bigit taon, kaon. Bingo ka dako kong tungol. Taya po din mo ka storya oy. Bantog rang wala. Porgi pangutana niya ba yung katong isa? Wala nagstorya. Wala ka di oy. Yaag ka di oy. Buntagan tanong istorya, bungula ka. Naaram di kanya tiya ka. Pagkape-kape pag magbaklay. Wala ba yan? Pwede mo na tubayan kung baka di ako. Kung napalit na yung baka. Pin! Grabe, naaram di ka diri day. Hindi na pinangita na ba? Buan pa ka itong bungula rito. Apit pahamak itong bungula to. Man, Kuan, pangita ko nimo yan. Agyan mo na ko to rito. ang ipangutana mo po di mo nga. Dahil ang utana last anak. Gataking high blood. Ewa sila nagkasinabot. Di mo gipatulag istorya. Paano na ko ito mong lami ang suka be? Saya gidi ay. Perti gidi labi ang suka ka. Sapa? Nga lang, buwan-buwan makanirayan nga. Nadungog mo niya, kawatan ni Gwaka. Daw sa Davao. Sumpaon ta ka? Imuha kong idungog na nanguanog baka? So, what's up guys? So, happy Sunday tanan no? So, karon ana po mi karon sa amuang bagong video.
unta maghatag ni og lingaw sa inyo ha. O salamat kayo sa mga solid na mga fans diyan sa mga followers na mo o sa amo ang YouTube viewers o YouTube fans na mo. Salamat kasi inyo ang walay sawang pagsuporta o sara ko din taon ta. So maghatag daw shoutout sa tagsa na mo kauban ako. So sige sa po. Shoutout din ko kang Juan, Ian Erwin Gumali, kang Rimar Santos, kang basta tanang mga choy diya sa Magallanes, shoutout ninyo kang sa kong ate, sa kong mga kan kuya niya, o sa kong kuya Blay nga si Kay Narico. So bida Kuan, shoutout po kung mama ug papa ug nilang ligay-gay, nilang tiya, nilang tikring, nilang kuan, pamilya na ko. Kaya lang. Kaya. Shoutout kong mama ug papa, tas mga magulang kong mga iyan, yuan. Shoutout sa mga team na rin. yes. May pagdugay-dugay no sa ragod taon ta. So shoutout ako tanan nga naabutan ni nga video no og salamat sa inyong pagtanaw paghumanan ni nga video og salamat kayo og shoutout ko sa tanang taga Kibao nga solid na mo nga viewers diha og fans na mo og shoutout ko sa Kuan Bonbon Store diha sa poblasyon Matanaw pag ipinag-iyahan ni Bonbon Di Chavez, anak ni Kagawa Di Chavez og sa kong asawa diha nga nagtrabaho og kay Dailin Putan Hurulan o sa tanan nga trabahante diha o kato si si pangalan to Wando kay number 1 na siya. So salamat kayo sa inyong walay sawang pagsuporta no og hantod sa sunod og shoutout ko sa mga wala kapil nga member sa Binsoy TV na sila GR Mondihar o si Milban Kent o si Jan Elvin Jan Mike o CJ o naay naka-appeal rin kaniya si Luis naka-appeal to pero nasa Gilakaw amo lang wala lang sa so salamat kayo guys no salamat kayo sa inyong kanunay suporta dili mi maabot og inani o wala mo nagsuporta sa mga o wala mo subaybay sa mong video naga-follow so salamat kayo ninyo wala mi kuan ani kining wala may kuan kanang tawag kanang kuan kanang sawang pagsuporta sa inyo ha salamat kayo og salamat hangtod na po sa sunod na pod og please follow sa amuang YouTube channel og sa page na mo salamat kayo so din lang ko to sunod na pod Domingo magkita-kita ta sa mga bago na pong video nga ipakita sa inyo. So, amping always. Salamat.